Mayong gabi mga higala o mga kaigsunan. Niyanasab kita nining ato ang programa. Tulumanon sa kada adlaw nga leksyon. Tuloy live ta sa Facebook pero sa atong YouTube channel dili man ta ka live kay kinahanglan pa man og pipila ka mga bulan ay maka-live. So pero inyo ni makita sa ato ang YouTube channel kay human ani ako man siyang i-upload mga higalag mga kaigsunan. Niini nga kagabhion sa atong padayonon kini ato pagtuon mga higalag mga kaigsunan, magahimo na kita sa pagampo. Amo gamhanan maluluyon nga mahana akas mga langit. Sa makausapa, naghahangyo na usap kami kanimo nga maghatag ka kanamo Ginoo sa langit nung kaalam. Buksi ang among una-una alang niini ug nga masabta namo Ginoo ang usa sa mga importante kaayo nga pagtulun-an nga among makatunan niini nga takna sa kagabion. Giyahi kami kanunay pinaagi sa imong balang espiritu ug nga pasayloa kami sa among masala kini tanan amo gilamang madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higala, niini nga kagabion ang usa sa mga importante kaayo nga pagtuon nato nagatumbok actually niining intero nga semana may tungod sa mga kontrobersiya, no? Controversies, no? Karon ang atong tun-an mahitungod kini sa pagtawag kang Levi o Libay o ang mga pangutana mahitungod sa pagpuasa. So mga higala, mao kini karon ang ato pagatun-an. Calling of Levi and the question of fasting. Ang pagtawag ni Levi o ang pangutana mahitungod sa pagpuasa. Kay kining puasa actually dili man gyud halos dili man wa man ta maanad gyud og puasa. Pero kinini ang atong pagutun-an ning gabi ang usa sa mga subtopic sa kontrobersiya, sa mga controversies mao ni atong usa sa mga tun-an. Katong pagtawag ni Levi, usahay dunay kontrobersi ang pagkatawag ni Levi mga higalang mga kaigsunan, no? Now, atong basahon niyon dinhi giawhag tas pagpabasa nining Marcos 2 mga bersikulo 13 ngadto sa 22, no? Ang pangutana nagakanayon, si kinsa man ni si Levi, ang anak ni Alpios, ug ngano nga duna may objection mahitungod sa iya nga mahimong disipulo ni Ginoong Hesus. Mao ni ang pangutana. Dunay nag-object na ay nisupak nga himuon siyang disipulo. Mga higalang mag-Israel now. Atong basahon ang part sa Marcos nga atong gisgutan karon dinhi sa atong leksyon gikan sa bersikulo 13 ngadto sa 22, part lang siguro na giingon dinhi mga kaigsunan. Ayun, dali ron po kayo ni basahon. Ingon dinhi bersikulo 13, og si Jesus miadto sa nausab sa baybayon og ang tibuok panon sa katawan miduol kaniya og iyang gipanudluan sila. Og sa naglakaw siya iyang nakita ang anak ni Alpio nga si Levi nga naglingkod sa buhisan og siya miingon kaniya, sumunod ka kanako, og siya mitindog og muyikuyog kaniya. Bersikulo 15, og sa naglingkod si Jesus tambong sa kan-anan sa balay ni Levi, dihay daghang mga maniningil sa buhis og mga makasasala nga naglingkod uban kaniya og sa iyang mga tinunan. Kay diha may daghang mikuyog kaniya. Padayon, og ang mga eskriba nga mga parisiyo sa ilang pagkakita nga siya nagkaon kauban sa mga makasasala og sa mga maniningil sa buhis, miingon sa iyang tinunan nganong mukaon man siya kauban sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala. So doon ay konflikto. Og sa pagkadungog ni Jesus niini,
Siya mingon kanila, ang mga maayo raglawas walay magkinahanglan, wala magkinahanglan ug mananambal kundi ang mga masakiton. Ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Versikulo 18, og ang mga tinun-an ni Juan, og ang mga Parisiyo na nagpuasa, og ang mga tao miduol miyon kaniya. Ngano ba nga ang tinun-an ni Juan? Ang mga tinun-an ni Juan, og ang mga tinun-an sa mga Parisiyo, nagapuasa man apan ang imong mga tinun-an, wala man magpuasa. Kanila mitubag si Jesus nga nagingon, makahimo ba sa pagpuasa ang dinapit sa kasal? Samtang nabana, ang nabana anaa pa uban kanila? Samtang ang nabana anaa pa uban kanila, sila dili makahimo sa pagpuasa. Versikulo 20, ayon din mga higala, apan moabot ra ang adlaw nga ang nabana pagakuhaon nagikan kanila, ug unya magpuasa na sila ni adtong adlaw. Versikulo 21. Walay tao nga magatapak og bag-ong panapton diha sa daan nga sinina, kay kun mao pa ang igatapak mabitas ra gikan niini ang bag-o gikan sa daan, ug unya mahimo na hinuon ang labi pa kadakong gisi. Og walay tao nga magasulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit, kay kun mao pa ang bino mubusisi sa mga sudlanang panit, og ang bino mausik, maingon man ang mga sudlanang panit apan ang bag-ong bino kinahanglan nganha isulod sa bag-ong mga sudlanang panit. Mga higalag mga kaigsunan, muni ang narrative sa atong pagtuon ni ini nga kagabion, no? Ang mga tax collectors, no? Akong i-highlight diri mga igso, no? Ang mga tax collectors sa panahon ni Ginoong mga igsunan, gitawag ni sila og mga alagad sibil, no? Under sa local o Roman government, sa pangagamanan sa Roma. Sa atong panahon karon, kini mga civil servants, kasagaran ani mga head of offices sa local government or sa national government, unay gitawag og mga civil servants, or ang tanang mga empleyado sa gobyerno sa laing pagkasulti gitawag na sila civil servants, no? Pero usual din kini mga sa ilang panahon kaniadto pag yung tax collector murag mga mga head sa usa ka ahensya sa gobyerno. Pero sa atong panahon actually ang tanan nga mga empleyado sa gobyerno gitawag na sila civil servants, mga higalag mga kaigsunan. So sa ilang panahon mga higalag mga kaigsunan, no? Kining mga civil servants mga igsoon dili kay ni popular, no? Sa populasyon o sa katilingban sa mga Hudiyo didto sa Hudiya, tungod kay kasagaran nila ilang pasubraan ang ilang gikuha nga buhis gikan sa magbubuhis, no? Kunya ang sobraan na simpre asa man padulong kay sobra man naa magay na sa kuan pa na sa gobyerno para naa magitar pa nga maora na imong buluhisan, pero ang ilang himuon pasubraan nila ang sobra, mahimo silang adunahan mga higala magkisunan. Muni ang usa sa ingon dinhi magkisunan mo na ang usa ka komentary sa usa ka Jewish commentary sa about sa religious law nga gitawag nilag Mishnah mga kaigsunan. Ang usa ka Jewish nga komentary sa usa ka reliyosong balaod kining the Mishnah Tractate Turuhot nagaingon, if tax gatherers kon ang usa ka magbubuhis musulod gani sa usa ka balay, all that is within it, ang tanan pod nga naa sa sulod sa mga balay mahimong mahugaw. Lain pagsulti ang classification ni mga taong mga taxpayers sa unang panahon
parihas ra og mga taong makasasala. O na ila ang status sa katilingban sa mga Hudiyo, mga kaigsunan. So taxpayer ka, mao na ang imong kahimtang. Mosulod kag balay sa usa sa anang mga balay nga mao'y imong masudlan kadtong balaya, ingon dinhi mahimong mahugaw, makisunan. Mao na nga dili katingad-an nga ang mga eskriba igsuon kay nga naman si Ginoong Hesus nakigkuyog og kaon sa mga tax collectors o sa mga makasala. Ano man, sa dihang ni sunod si Levi ngadto ni Ginoong Hesus, kuyog dito sa ilaang panimalay magigsunan, nakit-an man ni eskriba magigsunan. Not surprising that the scribes inquire disapprovingly. Mo na yung sila, nga nung nagkaon man ni siya, kuyog sa mga tax collectors o mga makasasala. Sa murag normal, kaya nga naman. Ginay kahimtang. Basta, makikuyog kagkauban nila, ang balay nga nasakan, hugaw naman. So, nga naman. Mo ni ang ingon mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, ang iyang tubag sa ilang mga pangutana, mga igsoon, wala po niya i-reject, mga kaigsunan. Instead, ingon din mga kaigsunan, iya ang gibali, mga kaigsunan. Murag, mura ba og ang tubag ni Ginoong Hesus na banda para sa ilaang mga kaigsunan. Ingon din mga kaigsunan, nag-indicate, nagsulti si Ginoong Hesus nga ang tao nga masakiton, dili healthy, maoy nagakinahanglan og mananambal. No? So, kinsa man dayon kinahanglan tambal, katong mga masakiton. Pero katong mga dili masakiton, wa gito magkinahanglan og tambal, mag-isunan, wa gito magkinahanglan og doktor. So, ingon dinhi, the one who can heal. Actually, nag-refer ni kang Ginoong Hesus mag-isunan. No? Nianha siya sa lugar ni adtong mga masakiton. Ngano man, si Ginoong Hesus is the only one who can heal. One who can heal the sin-sick soul. And should not a doctor go where the sick are? Dili ba nga ang usa ka doktor kinahanglan mo adto sa lugar diin tua ang mga masakiton? Munang niingon pa ni Ginoong Hesus, wa siya mo anhi para ni adtong walay mga balatian, kundi may ani siya ni adtong mga masakiton. Dili lang masakiton physically, pero masakiton spiritually. No? Doon ay mga tao nga tan-aw nimo, pertigyong himsuga. Di yung kakita, healthy yung kayo. Pero tanawa ang iyang espirituhanon na kinabuhi. O dili ba daoton, mga kaigsunan. So, dinhi sa Marcos, atong i-highlight mga kaigsunan. Pero ako ni basahon dito mga kaigsunan, ha. Sabi niya, Marcos 2:18, balikan na to. Ngadto 22, dunay bag-o nga tema mga kaigsunan nga atong nakita dinhi. So kung imong tan-awon ang sugilanon, a story within a story, nabantayan nato mga kaigsunan ang sugilanon. Wala pa mahuman na ay laing sugilanon ni sulod, mga kaigsunan. Kining Mateo 2, mga bersikulo 18-22, ngadto 22, tan-awar gud ni. No? Ang gisundan actually ani kining bahin ani makahimo ba puasa ang dinapit sa kasal, no? Nya katong didtong giunahan mahitungod atong tax collector ang mga makasasala nya dinhi dunay mga bahin nga naghiskot mag-isunan nga makahimo ba sa pagpuasa ang mga dinapit sa kasal samtang di man gyud mahitabo nga makapuasa ka nga ang nabana na adiha, no? Kahimo lang ka sa pagpuasa sa dihang wala na ang nabana. So dinhi nasalot ang laing sugilanon, mga kaigsunan. Mo nang giingon din ha, sandwich story,
no, katong kagabi nga ato ang naisgutan atong gabi. Munang mao kini it is the central story of the 5 stories dealing with controversy. So sa 5 ka mga sugilanon nga atong naisgutan mag-igsunan, central niining og kontrobersy, nagdala og kontrobersiya, nagdala og panagbangi mga kaigsunan, no? Murag dunay kuan ba, dunay contrasting, no, panagsukwahi, no, nga hitabo mga kaigsunan. Ingon sa atong leksyon mga kaigsunan, where the previous section, ingon din sa atong leksyon mga kaigsunan, where the previous section included a feast, tanawa rin atong leksyon mag-igsunan. Yun din sa atong nilabay nga teksto nga atong gibasa, napili dito nga si Libby mo'y nag-provide ni atong kumbira, no? Nianang ofista, nianang panahon na. Onya, sa sunod nga sugilanon, nag-revolve din ang mga pangutana mahitungod sa pagpuasa. No? Ang anuman nga ang mga disipulo ni Ginoong Hesus wala man magpuasa, samtang ang mga disipulo ni Juan Bautista o sa mga Parisiyos nagapuasa man, no? Muna yung ilang query igso, no? Kay ang ilang mga pangutana kung ano, no? Ang mga disipulo ni Ginoong wala magpuasa, samtang ang mga Parisiyo nga mga disipulo o mga disipulo ni Juan Bautista nagpuasa man. Ang respond o ang tubag ni Ginoong mga kaigsunan, illustration mahitungod sa usa ka parabol, no? Sa maong parabol mga kaigsunan iyang gihulagway mga kaigsunan, makapuasa ba di ay ang dinapit ni anang naapa ang nabana. So dili gyud mga kaigsunan. So ang respond o tubag ni Ginoong ilustrasyon o sambingay nga iyang gikumpara may tungod sa usa ka kumbira sa kasal mga kaigsunan. Onya talagsara na mga kaigsunan nga og dunay kumbira sa kasal nga dunay magpuasa, di ba? Kung ang tanan nga mga dinapit mga kaigsunan dili gyud mahitabo nga magkapuasa kay dinapit man. So but thus apan ang buot ipasabot actually ni Ginoong iyang gi-predict o iyang gilantaw o iyang gipakita daan niini nga mga maungas sugilanon mga sa maungas sambingay mga kaigsunan nga ang pamanhunon mga kaigsunan sa dihang kuhaon na gikan sa mga dinapit mga kaigsunan, actually nagtumbok na siya sa panahon nga si Ginoong mga kaigsunan pag igalansang dito sa krus igsoon o nga sa panahon nga mahitabo mga kaigsunan. Kaya katong iyang sambingay mga igsoon nga gisulti, naghisgot to sa panahon sa dihang moabot nga siya igalansang dito sa cross mga kaigsunan. O nga ni anang panahon na there will be plenty of time for fasting. Lain kasulti kay si Ginoong Hesus nalansang sa cross o nga sa samang paagigson, there will be a plenty. Daghan ang mga panahon nga igahin diha sa pagpuasa. Sa dugang nga ilustrasyon mga kaigsunan, dunay duha ka mga ilustrasyon nga gi-highlight mga kaigsunan nga sukwahi niining mga gipangtudlo sa mga relyoso nga mga pangulo mga kaigsunan. Kadtong bag-o nga panapton nga itapak sa daan nga
sinina. O ang bag-o nga bino nga isulod sa daan nga sudlanan nga panit mga kaigsunan. So, usa ka contrasting kaayo mga kaigsunan, interesting kaayo ni nga contrast mga igsoon, no? Ano man sa mga gitudlo ni Ginoong Hesus o sa mga religyoso nga mga pangulo. Og mag-ingon pa ni Ginoong Hesus mga igsoon, og daan ang biste, unya tapakan nimo og bag-o, mas madaot hinuon ang biste nga imo ang gitapakan mga kaigsunan. Ano man, bag-o siya, daan ang gitapakan mga kaigsunan, mas mudako pa hinuon ang gisi. Muni ang iyang giingon dinhi sa versikulo 21, kung basahon ha. Walay tao nga magatapak og bag-ong panapton diha sa daan nga sinina. Kay kun mao pa ang igatapak mabitas ra gikan niini og ang bag-o gikan sa daan ug unya mahimo nga hinuon labi pang dako nga gisi. So, ang ikaduha nga ipahayag ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga wa puy mosulod og bino sa usa ka daang sudlanan sa panit. Kay og mosulod ka, ang dakong possibility nga mausik ang imuhang bino nga gisulod sa daan nga sudlanan mga kaigsunan. Actually, ang gi-emphasize actually ni Ginoong Hesus ani is symbolic man siya mga kaigsunan. Nagapakita kini sa mga tanawar gud mga igsoon. Kini akong gi-highlight mga kaigsunan. Nagapakita lang kini kung unsa kakurap ang mga paagi sa mga magtutudlo mga kaigsunan nga nahimo sila o naingon ana sila mga kaigsunan. No? Bisan ang matuod nga tinuhuan o reliyon mahimong turn into darkness kung ang mga tao dili mabinantayon kaayo mag-igsunan. Anong gi-emphasize man ni Ginoong Hesus mag-igsunan? Muna nga og kita sa laing pagkasulti mga kaigsunan panig-ingnan kita mag-igsunan ining gisulti ni Ginoong Hesus sambingay kini nga nagpasabot nga kung dili nato maayo igsuon imbis nagkinabuhi ta nga atong ginauna mo'y eksakto mapadulong ta dito sa butang nga mangit-ngit mga kaigsunan, no? So ang mga gipangtudlo sa mga religious leaders mga kaigsunan ipakita o nasabtan ug unsa sila igsuon kasukwahi mga kaigsunan. Dili nila mabati, dili na makita mga kaigsunan susama sa sambingay nga gisgutan kaganiha nga si Ginoong Hesus wala mo anhi alang ni adtong mga tarong kundili niyan ni siya alang ni adtong mga taong nagakinahanglan sa tabang, mga taong mga masakiton. So, sa katapusang bahin sa ato ang pagtuon nining gabi mga igsoon, naay pangutana dinhi nga nagkanayon, who are those who today might be looked upon as the tax collectors were in Jesus' day? Si kinsa man nga karon may sama natog tan-aw sama sa mga tax collectors mga igsunan. Ug unsa o nato ang pag-adjust sa atong panguna-una mahitungod ani nila. Manang usahay makiuntang. So, Ginoong Hesus igsoon, we should not be kita mga igsoon sa samang pagkaagi nga gihimo ni Ginoong Hesus dili ta judgmental
ni adtong mga tao mga kaigsunan nga bisan unsa pa kadautan ang ilang gihimo mga kaigsunan, wa ta masayod nga ang Ginoo nga sa pagtawag sa ila ang mga kaigsunan naliso mga kaigsunan ang ilang kinabuhi. Niini nga kagabion, sirhan nato ang atong pagtuon mga higalag mga kaigsunan sa usa ka paghangyo sa Ginoo nga ang tagsa-tagsa nato igsoon. Kita sayod man ta, bisan ako personally masakiton man gyud ko mga kaigsunan, balatianon man, no? Masakiton espirituhanon, no? Ini kagabion atong hangyoon ang Ginoo mga kaigsunan. Mahimo kita sa pag-ampo alang sa pagsira nining ato ang pagtuon nining gabi may tungod sa pagtawag ni Libi o ang pangutana sa pagpuasa. Magampo ta. Amo gamanan, maluluyon amahan akas mga langit. Nining kagabion Ginoo among nakita ang among kakulangon, among nakita nga daghan kamig mga kapakyasan, among nakita nga sa makadaghan nasayop kami sa paguna-una alang ni adtong mga tao nga among ginauna nga hilabihan ka makasasala. Busa o truha in taon ang among mga pananaw Ginoo nga mahisama unta kami nganha kanimo sa paagi sa tratar ni adtong mga tao nga wala pa diha sa imong sabakan. Kami naghangyo Ginoo nga ngani bisan sa among lingon tawga kami sa samang paagi Ginoo sa among pagkinabuhi niining katapusan nga mga adlaw. Hatag ka namo Ginoo ang langit nun nga kaalam. Giyahay kami kanunay pinaagi sa mong lang espiritu o nga ubani kami sa among pagpangatulog nin gabi nga walay mga katalagman nga may tabo. Salamat kay Ginoo sa pagtubag mo sa amo pagampo. Pasayloa kami sa tanan namo nga mga kalapasan o nga kining tanan among gilaaw mang madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsunan, kining inyong igsoon magaingon panalanginan kamo sa Dios.